sa pikas bahin ka tropa Gregit tulo ka traffic enforcer sa Mandawi gitangtang sa pwesto tugod kay nasakpan extortion. Ay, nangilkil eh. Common man diha kini nasakpan Wala gini. rin si Kuan ay. Peanut. Ano man na buhay lagi. Buhay pa more ka tropa Almi Mata. XFM Police Report. Police Report. Yes, sa gibutyag sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team nga tulo ka traffic enforcers ang gitangtang sa serbisyo humag giakusahan og extortion batok sa mga motorista. Matod ni Henry Tuya, hepe sa team, nadakpan ang tulo ka mga personnel nga nakikinegosasyon sa mga traffic violators ug nagtanyag nga isital na lang ang multa aron malikay ang mas taas nga penalty sa opisina. Ang insidente na dokumento pinaagi sa dashboard camera sa usa sa mga violator ug gireport pinaagi sa social media account ni Mayor sa DO1 ug sa team. Sumala sa investigasyon, usa ka enforcer gingon nangayo og 1,000 pesos sa usa ka motorista ug misulay pa og uli sa kwarta human na booking. Duha pa ka enforcer gingon nangayo og 1,500 pesos gikan sa laing violator. Giangkon sa tulo ang ilang lihok sa internal investigation matud pa ni Rituya apan gihatagan gihapon sila og due process sa dili pa formal nga dismissal. Gingon usab sa team nga seryoso sila sa pagpanalipod sa integridad sa ahensya ug dili tugutan ang bisan unsang porma sa pangurakot sa ilang hanay. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa palawas, inumog Santhona Plus Gold alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini yung katropa, Almi Mata, XFM News. XFM Report.